sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Juan, nga atong babasa sa Kapitulo 7, tutling 24, nagingon ang atong Ginoong Hesukristo. Ayaw na kamo paghukom, pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama ang tulomanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko ani anosob sa kahanginan. Of course, dinhigyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM o sa online internet rmndipolog.weebly.com. Sigyapon kining ubos yung alagad sa baong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Baog-yapoy magiguban kaninyo, uban sa tubang igsoon sa Pikas Lawak, Tani Luod o Taxi Lumba. O pizza 18 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2012. Mga igala, mga ginikanan bagasuking tigpaminaw, sa gyapon kining ubos yung alagad sa dili pagyud ta mo panayon sa ato ng ipanumpa ang kaakuhan pagpadayag sa mga katinawan nga mao ang kahayag no sa pagtuong Katoliko. Sa gyapon no pasiunang pagatuhuran nato maayong udto kaninyong tanan sa tanang naminaw karon no diri sa yung istasyon no katong naaragod diri na minaw sa Dipolog nga kaparehas og panahon o oras. Kumaayong udto kaninyong tanan og diya sa online internet. Have a good day kaninyong tanan.
Mga igala, mga ginikanan, atong gibasa pag-una ang Ebanghelyo sa atong Ginoo nga giasoy ni San Juan sa Kapitulo 7, tutling 24 nga atong sublion pagbasa uban na sa atong emphasis. Kay diri ta manukad sa atong padayon nga tema nga atong pagahimuon karon. Matod pa sa atong Ginoo, ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Ato ning gibasa pag-una, kay kining issue lagi may labot na sa larawan. Of course, dili lang hinoon may tungod sa larawan. Pero mo manigod atong tema nga wa pa nato gihuman, una na adiri ang rumbo sa atong hilisgutanan o kanabang sentro, no? Mga kinikanan pagkatinahod nga tigpaminaw. Ayaw nagkamu paghukom pinasikad sa inyong makita sa gawas, kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Kumbaga no, mga higala, mga ginikanan, kung makakita ta og usag ka lalaki o babae nga naglakaw diya sa dalan, lalaki o babae naglakaw diya sa dalan, ang posibleng mahuna-huna sa tao, labi nag mga kuana kanang kuana ba kanang hamtong-hamtong na, no? Ingon talan delegita na ulitaw o delegita. Dili lang gani po sa inaanang idara bisan pag sa mga ana-anas mga nag-edad og 40 o ana. Ang lagmit nga mahuna-hunaan sa tao, huwag ingon siya nga kana silang duha, babae ug lalaki nagkuyog, nag-uyab na silang duha. Tungod kay nagkuyog, na rin sa tugunahuna nga uyab na silang duha. Unya, hibawan nato ba nga minyon na di itong duha, lain-lain po dahil ilang partner. Pero kay tukod kay nakita silang duha nga nagkuyog, posibleng butang ang istorya nga, uy, nga naman to. Nakuha ba ninyo ang punto nato mga higala, mga ginikanan? Kinibag unsay makita lang nato, dayon ug unsay dikta sa atong pangunahuna, pagsabot sa atong nakita. Mo hukom ta insigida nga kana sila, trato na sila, manag-uyab na sila. Pero ang tinuod di ay friend lang to sila. Nakikala lang. Pero tungod kay nagkuyog sila, posibleng mahimuan og istoryang dili maayo. Pero posible pong tinuod. Pero di gudang kasiguro, di ba? Ngano nga gihimo nato ng ehemplo, example do mga higala, mga ginikanan, tungod kay mao man ang nahitabo pod sa issues larawan. Nga tungod kay ang mga Katoliko nakita manggod nga diha sa pagbatunog mga imahen o ribulto, dayon giyukbuan, giakusahan na dayon ang mga Katoliko nga nagbaton og mga Diyos-Diyos o Diyos-Diyosan. Labang pagsimba og laing Diyos ba. Tungod kay nakita nga niyukbo, na ana dayon sa pangunahuna sa mga nakakita. Nga gihimo di nilang bathala, gidiyos-diyos di ng mga larawan nila. Sa mga Katoliko kay kipangyukbuan man, giludhan man. Tungod kay nakita man. Kay naamanggoy mabasa sa Biblia nga gidili ng pagbaton og imahen dayon yukbuan. Pero ang insakto gyud nga pangunahuna, diserta mohukom ang tao, ay sa mo konklusyon ba
subayon sa unta, no? Muni kining giingon ba diri sa Ginoo ba? Kung maghukom, pinasubay sa hustong sukdanan. Bali, ang buti pasabot diri, kana bang paghukom nga objective, sa in English pa objective, kana objective nga, kanang dunag yung kay gibasihan. Parehas anang mo kanang puste nga tumbahon. Then wa ka kebalo ang sa sukod sa kataas ng puste. Then mo bana-bana lang dayon ka. O kana gitawag na to na siya og subjective. Kanang bana-banaon ron nimo. Kay kanang bana-bana posible mang matunong, posible pong dili, di ba? Kay bana-bana raman. Pero kung imo yung sukdon, sukdon yun na nimo tape measure o unsa pa nang gamit sa pag sukod sa gitas-on sa mong puste. Di imong sukdon yun, then ayha din ka mo conclude, ayha din ka mo pahayag og unsa na kataas. Kanang resulta na dili na siya subjective. Dili na siya bana-bana kay gisukod man yun nimo. Mo na gitawag na tug objective. Iyon na naputong sa example. Yung example ba na to ba? Ang babae o lalaking nagkuyog, deser na to hukman nga sila man nagtrato o man nag-uyab, ato sang susihon. Waon sa nato ang detalye. Ug unsa gyud na sila, basig higala na sila. Nagkakita din nagkakuyog. Dili ba mahukom diretso ba? Base las nakita. Inana pud unta kining mahitungod sa pagluyukbo at tubangan sa larawan. Kay dirigod sa Biblia kung ayuhon dyan na tugtuon, ana may pagyukbo at tubangan sa butang, bisan pa larawan, nga dili kini pagpakadiyos. Kana rang yukbo ra ba nga kanang pagtahod o veneration. Kay sa Biblia god, ang gidili ra gyud diha sa larawan, kanang niingon ang Ginoo diha sa Exodo 20, ayaw kamo paghimo og larawan sa bisan unsang dagway. Isang dagway nga makita ninyo diri sa yuta o makita ninyo dito sa kahitasan. No nga kini inyong yukbuan sa nga klases pagyukbo. Inyong yukbuan ingon nga Dios. Okay, sa versikulo 3 sa Exodo 20 mo man ang iyang ingon nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Den larawan dayon gidili bisan unsa den dili ka muyukbo. Nga kung sumadahon nimo ang versikulo 3, 4 ug 5, gidili ang paghimo og larawan bisan unsa. Madagway mas lalaki ug unsa pa nang dagwaya diha. Gidili na basta ang imong tumong sa paghimo ni ana, himuon nimong Dios. Ang sayop pa nga paggamit nga parehas lagi sa kanunay na natong gibalik-balik diri kanang kwarta. Ang kwarta dili dawtan basta gamiton sa insakto. Apan kung ipakadiyos ang kwarta, mao na nay dili maayo, mao na nay dawtan. Og mao na usab na sa larawan. Unya og moingon pud ta, veritas kana ding inyong pagluhod sa larawan dili day na pag-ilang nga Dios. Ang tubag dili. Kay naa lagi pagluhod nga pagtahod lang o kanang sa in English gyud gigamit sa Katoliko ana nga terminology veneration. Kanang pagtahod na nga medyo kana bang may naay color pa nga dili lang pagtahod lang. Pero may balaanon ba nga pagtahod ba? Munang veneration. Balaanon nga pagtahod. So mo na og naa man jud po na sa Biblia og mo na atong hinahinayon rod og pagkutlo. Atong susihon unsa ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod ni anang yukbo at tubangan sa larawan sa mga santos. Atong i-qualify, i-differentiate na ito kumbaga sa in English pa. Atong sayron unsay kalainan ni anang yukbo nga pagpakadiyos nga kanang gitawag sa Grego og latria. Ug unsa po nang yukbo nga pagtahod lang o veneration. Pagtahod nga balaanon, no? Veneration mo may akong hubad, ana, correct me if I'm wrong mo ba na yung hubad. Kaya nagliso dyan ko og unsa gyoy exact yun nga binisaya
anang veneration. Kay mayong kag veneration mahimong in English na iya. Pero mayong kag pagtahod, respect man ang exact siguro nga in English ana, di ba? So unsa kay kalainan anang respect ug veneration. Unang ako sa akong sabot ana di man dawtan, no? Nga kanang veneration, respeto na siya, respect nga balaanon. Basta kauban related na siya, pero dili na siya pagpakadiyos. Kay sumala sa pagtulon ang Katoliko, gi-qualify sa tulo ang yukbo o kanang simba. Una kanang yukbo nga simba nga kanang gitawag sa Grego og latria mo na kinatasan, highest form of worship. O dayon ang sunod anang latria nga simba nga para sa Dios nga kinatasan, ang sunod ana kanang atong pagtahod, pag-venerate nato ni Mama Mary, inahan sa atong pagtuo. Magitawag na sa Grego og hyperdulia kon special veneration. Dili na tupong sa atong simba o yukbo nga para sa Dios. Dayon ang sa mga santos og apil na niya na ilang mga imahin o larawan, dulia sa Grego. Bot pasabot veneration. So dunay kanang gitawag na tug superlative degree. Sa superlative degree, tulo man na, no? Highest, higher, high. O, gikan sa ubos, high, higher, highest. Tupong ba ng high, higher, highest? Dili na tupong. Ang high, taas na siya, pero mas taas tong higher. Pero mas taas pag yun tong highest. Puros high, pero mas taas tong higher ay kinatasan ka tong highest. O na ang atong yukbo o veneration. Pagtahod nga balaanon ngadto sa mga santos, lakip na sa ilang mga larawan, mo na'y high na to nga yukbo. Ya, sa atong inahan, sanglit inahan man lagi siya, kinahanglang ipa-special po nato kay diya sa pamilya, kung maghisgot og ranggo, hierarchy des pamilya. Primero ang labaw mo man jud ang amahan. Sunod ang inahan. Ayan na dayon mga anak. Yes, mga anak pod sunod pod gikas magulang, paingon na sa manghod. Mo nay hierarchy des pamilya. Nya kay sa atong pagtuo si Mama Mary inahan man sa atong pagtuo. Inahan gud pod siya sa atong manunubos. Mo nang espesyal pod ang atong pagtahod ganiya. Pero dili na pagpakadiyos. Unya unsa man jud lig-on natong gibasihan nganong special nga pagtahod o veneration atong ihatag ni Santa Maria. Naa na siya sa pasahon Ebanghelyo gyud, no? Nasa San Lucas kapitulo 1 bersikulo 48. Nga ang anghel gyud nga si Gabriel namulong ngadto kang Santa Maria. Nga sa Grego pa sa Grego nga pagkapamulong ki Charitomene. Nga buot ipasupot nga ang kanabang hubad gyud nga pinaka kanang duol, no, kundi mangali takdo gyud ang hubad nga pinaka duol kanang pag-ingon ni sa anghel nga si Santa Maria kay Charitomene, no, sa Grego, no, ang hubad na sa in English na tug duol kaayo sa takdo, kundi mangay mo takdo gyud kay lisod lagi na usay maghubad-hubad ta. Mo na puno ka sa grasya. O puno ka sa grasya. Hindi na San Lucas 1:48, San Lucas 1:28, no? Di ko na lang paklion kay malangan na yung mapakli-pakli pa ko sa Biblia. Pero I know nga kamong nagsusi na amoy Biblia diha, tanawa dayon. Ang binisya na to ana lagmit, mingon rang nga gikahimutan ka sa Dios. O pero katong sa duway rim sigod puno ka sa grasya. Unya puno sa grasya si Santa Maria namulong diya sa San Lucas 1:48. Nga mo nang ingon ta nga dili self-serving kay kadtong iyang gipamulong with giya to na ang Espiritu Santo anaan niya gigiyahan siya gun sa mga pamulong niya. Niya diya sa Lucas 1:48 gyud niingon siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanakog bulahan, no? Tanang kaliwatan sa tupa apil na tong kaliwat sa panahon nga wala pa siya matao. Itong panahon nila ni Abraham,
panahon nila ni Moises, kitanan mang kaliwatan, mo ila, no, mutawag kaniyag blessed o bulahan. Diya sa Biblia, kita nga mga Kristiyano, kita nga mga nakadawat sa mensahe o ebanghelyo, dayo nagmasinulundon ta, bulahan man ta, blessed man ta. Kita mga Kristiyanos, no, mga binunyagan, mga bulahan tang tanan, no, blessed ta. Pero kung atong itandi unsa ang ka-blessed, ang pagkabulahan ni Santa Maria o kanato, makaingon ko, espesyal ang kang Santa Maria ang iyang kabulahan. Nga naman? Unang-una, siya mo'y napilian sa Dios nga ipakatao ang bugtong anak nga atong Ginoo. Diha kaniya, no, sa iyang taguangkan, misulod ang Dios aron mukuha og kinaiyang tawhanon. No, espesyal siya. Dayon na mabdo siya nga dili pinaagig lalaki nga unod nun. Nagmabdo siya lalangyod sa Espiritu Santo. Mao nang espesyal siya, di ba? Mao nang espesyal nga veneration po ang atong gihatag niya. Dayon, it is a command gayud. Sugo gayud base sa iyang gipamulong diya sa Lucas 1:48 nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanakog bulahan. Kinsa mang babayhana, kinsa mang tawhana be nga dunay instruction sa Biblia nga ang tanan kinahanglan yun mutawag kaniyag bulahan. O ako, basa-basa na kus Biblia, wa mang yug ko'y nabasa nga kamo karong naminaw, kinahanglan mo tawag mo na kog bulahan. Og hasta po to silang Moises, hasta po to silang Abraham, kinahanglan mo tawag na kog bulahan. No? Wa gyud ko'y nabasa, ikaw karong naminaw ron diabi. Na kay nabasa sa Biblia nga ikaw gun sa imong ngalan panilitan trapulano. Na ba kay nabasa diha trapulano nga kinahanglan ang tanang kaliwatan mo ila og mo tawag kanimo blessed. Pero si Santa Maria, naagi tayo mabasa niya ang iyang gipamulong dili to self-serving nga iya ra gyud tong kaugalingon nga naman maulaw pud unta siya kung iya ra kaugalingon. Unya kay nag-ingon man ang anghel nga siya puno sa grasya. Sa ato pa mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, kadtong pag-ingon niya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanakog bulahan o blessed. Liman ka, tanang kaliwatan. Pato panahon pa lang Abraham ni Moises, hantod karon sa tong panahon mo ilagyo niyag bulahan, mutawag niyag bulahan. That is a command. Muna nga espesyal, labi na kung masayod yun ta sa tibuok yun Mariology mga higala. O, kung magtuon tag doktrinang Katoliko, naamay ka nang gitawag og Mariology. Matun-an nato diha unsa kayo mga kabulahanan nga naangkon sa atong inahan sa pagtuo Santa Maria. Ang iyang pagka-rayna sa langit, ang iyang pagkainahan sa Dios nga war ba po na masabti, kanang pagpasakan niya nga to sa langit, Assumption of the Blessed Virgin Mary. O daghan kay ng mga gitudlo ang atong simbahan sa iyang kabulahanan niya, wa gani po na masabti mo nang kita po sa Catholic Faith Apologetics. Ning kamot po taon daw sa magkalisod pagalitag panalipod anang mga pagtulon-ana kinsaon tao ragod po ta. Di good po basta-basta na mga muakusar kanang mga taki kanang mga mengomentaryo parehas po na tao na to og na mga mayng laki po nila mo atake. Di maglisod po tag depensa, di ba? Mo man ay tinuod. Ako as a Catholic faith defender, as a Catholic faith apologist, di man gyud ko moingon nga sayon kay ning kwan. Panalipod sa pagtuo, pagkalisuraan niyo magutaw pa tungulo. Okay, parehas rata. Og kanang sama ragunas boxing. Ang boxing di ba na lalim? Bisan pag imong pangutanon sa Manny Pacquiao. Maing laki siya pero di lalim oy. Masakitan sab siya. Maigo sab siya. O inani po ning atong panalipod sa pagtuo, dili ni sayon. Pero tungod sa gugma, bahala nagdili sayon hato yung buhaton. Mo ni atong gibuhat karon. Muna special veneration. Nya ka na nga itong yukbo ni Santa Maria, dili lagi na pagpagka-Diyos. Special lang veneration.
Sa ubang mga santos veneration lang. So karon mga higala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, anhin na taron sa mga tudling sa Biblia isip prueba nga naagyoy yukbo nga dili pagpakadiyos kundili espesyal lang nga veneration or veneration lang o pagtahod ba? Balaanong pagtahod. Una, luksos ata diretso mismo sugod ko sa daang testamento, akong sugdan og bag-ong testamento gyud. Kaya aron masagang natudaan kanang ato mga igsuon nga dili Katoliko, for example, nga moingon nga kinahanglan veritas ang imong gamitong kapasikaranan New Testament yun kanang niagyo sa New Covenant ay pagkutlo-kutlo atong Old Covenant. Kanang diretso gyud kay panahong Kristiyano naman ta sa ato padre gyud kutlo kung mahimo sa New Testament. Kay may mo kutlo kas daang testamento na may gipangwa na gud ato. O nang siguro gyud nga kanang Kristiyano gyud amo nang mo diretso sa ako diri sa New Testament. Ay hara ko mo balik kay ang ato pong baruganan dili biya pud New Testament ray kutlo na to kay kinapulo kasugo bitaw binding manggihapon na. Di ka mangawat, di ka magpatay. Di ka maibog sa dili nimo asawa. O naamanas na pulo kasugo naamanas daang testamento pero binding manggihapon na. O na nga pwede gapon ta mo kutlog daang testamento. Basta kay applicable gapon sa bagong testamento. Pero mo kutlo sa kog New Testament kay parang masagang natudaan, no? Moingon sila nga wa man na sa New Testament. Unaan na sa New Testament. San Lucas Kapitulo 10 versikulo 6. San Lucas Kapitulo 10 versikulo 6, no? Timan nga kining version nga akong kutloon ang maayong balita Biblia. O kanang Good News Bible nga translation nga gihubad sa Binisaya. Lucas 10:6. Mo ni ang atong babasa, no? Akong iklaro ninyo ang hubad kay kung maghiskot ko tag hubad-hubad sa Biblia dili man managsama. Of course kung sabton maora. Pero dire ko mo kutlo sa maayong balita Biblia kay klaro man kayo pong terminong gigamit din na mabasa man yun ng pulong yukbo. Kay niala kita sa yukbo nga atong ipamatuod ninyo nga naay yukbo nga dili pagpakadiyos, pagtahod lang o balaanong pagtahod lang ang buti pasabot. Okay, San Lucas 10:6. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Unsa ko no? Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Mo ning gikutlo nato ni nga hubad kay mabasa man ang pulong yukbo. Hindi mo po ni dautan, no? Kung naa ako ni mahigugmaon sa pakigdait, kining mahigugmaon gud sa pakigdait usa man ni sa kinaiya sa usa ka taong balaan o santos, di ba? Kay kung santos gay kamay gyud kag batasan. Di ba? Mahigugmaon jud kag pakigdait. Kay naabagoy santos unya mahigugmaon o kasamok. Dili na po na, no? Mayong gay kag santos, mahigugmaon jud sa pakigdait ng santos. O kung naa ko na yung mga taong ingon ana, sa to pa, kung naay mga taong santos o balaan, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Ni sa ato pa di ay yukbo anday nato mga santos kanang yukbo sa pakigdait. O usa na sa kana bang usa na sa hinungdan nganong mo yukbo ta og mga santos o larawan sa mga santos, larawan man atong giyukbuan kay siyempre og wala na sila dire di ang ilan na lang larawan mo atong yukbuan. Pero ang atong giyukbuan jud kadtong gilarawanan. Parehas ra gud na kung pananglit na kay hinigugma o nabag kay inahan
nga imong gimahal dayon ning panaw nas laing kinabuhi di ang iya na lang picture mo imong luklukan diha o imo bakhang imong ibutang diha sa frame nga mo imong tan-aw-tan-awon para mahinumdum ka. Di ba? Ang iya na lang larawan mo imong yukbuan pero dili lagi yukbo nga giila nimong Dios na. Muna yukbo sa pakigdait. May kog dispensa nadugay ko kay ako sang gipili diri sa unahon na okay kay pagkadaghan ra ba ning teksto diri. Unahon yun ako itong mga pinakabugat-bugat kayo. Sunod, mayong kuan gihapon sa New Testament gihapon ato kutloon. Although naay daghan sa daang kasabutan pero kutloon sa nako ning sa New Testament. Sunod ang Buhat Kapitulo 16, versikulo 29 ug 30. No atong usbon, Buhat Kapitulo 16, 29 ug 30. Ako ning unahon ning New Testament kay parang gatong mga naminaw ron nga nasupak anang yukbo nato sa mga santos. Nga di na kaingon ba nga Old Testament man na. O ini New Testament yun ha. Buhat 16, 29 ug 30. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Unya sila gipagawas niya og gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Ang tinugyanan sa karsel kuno nangayog suga unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Si Pablo og si Silas diri giludhan, no? Giludhan, nagkurog pagani. Si Pablo og si Silas giludhan aning tinugyanan sa karsel. Og unya unsa man nga klase nga pagluhod? Na siguro nato nga luhod ni nga pagtahod lang o kanang gitawag nato balaanon ba nga pagtahod kanang veneration ug mo mangali isaktong hubad ana lisod ko kun sa takdog nga binisayaan ang veneration o nga sa Grego dulia. Yan napre ako sa dang isgutan gamay ng mga terminologies kay nakahimamat mangugog dili mga Katoliko nga sa dihang gigamit nako ng term nga latria, hyperdulia o dulia. Unsa toy gisumbalik dasda sa usa ka dili Katoliko nga ni sulay og repute, ni sulay og supak sa akong gi-explain, akong gipadayag ningon siya. Gama ra man nas Katoliko na. Asa man nas Biblia mabasa ng latria, hyperdulia og dulia. Unsa akong gitubag, ingko, Brad, kinahanglan pa ba gyud nga tanang termino basahon gyud letra po letra sa Biblia? Ug siya kinahanglan gyud. Bimangutana kuno ko. Tuo ba ka anang monotheism? Monotheism. Ang Grego man na nga pinulungan. Monotheism. Mabasa ba ng kuan ingko, ang utana po ko, unsa may but pasabot anang monotheism? Siya kabalo man po siya tubag ang pagtuo nga usalang ang Dios mo nay monotheism. Yawo mo tuo ba ka nga usa ra Dios? O tuo sa to pa tuo ka anang monotheism nga usa ra Dios. So kanang monotheism mabasa ba na sulod sa Biblia? Niya lain pa katong sa lain po na akong amigo nga born again nga tuo pog Trinity.
O mabasa ba ng pulong Trinity sulod sa Biblia? Dili mabasa ang pulong Trinity sulod sa Biblia, pero ang gipasabot naa sa Biblia. O ingon na, mahimong dili ka motuo sa termino. O mahimong dili ka motuo ang termino nga Trinidad o ang terminong monotheism. Pero ang buot ipasabot, gituhuan nimo kay naa sa Biblia. Kay kanang monotheism god buot pasabot, usa lamang ang Dios, naa mo na sa Biblia. Pero kanang word gyud nga monotheism, a belief of one God, ay wag na, di na litra por litra siguro mabasa nimo. Monotheism siguro na mabasang mono, pero kanang ikumbay ng monotheism, wag gyud tay kuana na. Mabasa litra por litra gyud. Kanang pulong Trinity. Pisan pa kana pong purgatory, hinon dili purgatory atong topic. Kay mao man po na kanang pulong purgatory, di mo na mabasa sulod sa Biblia, pero ang buot ipasabot naa sulod sa Biblia. Hindi isa na mo atong topic ron. O diri sa buhat 16:29 ug 30 si Pablo ug si Silas giludhan. Pero dili man ni luhod nga pagpakadiyos. Kini Katoliko, kay Katoliko mo man gini original nga simbahan, aduna gi katungod mo paliwanag mo pasabot ug unsay buot pasabot anang pagluhoda. Mao ni ang pagluhod nga gitawag na tuog veneration. O dili ni kadtong latria nga simba nga para ra gyud sa Dios, kay kung para sa Dios ning pagluhod sa tinugyanan sa karsel ngadto ni Pablo ug ni Silas, kinahanglan yung badlungon ni Pablo ug ni Silas o ang gibuhat sa tinugyanan sa karsel. Samas gibuhat ni Pedro. Samas gibuhat ni Pedro sa dihang kadtong si Cornelio miyukbo o misimba kaniya. Unya sa pamalandong sa balansi ni Pedro, yukbo man nga pagpakadiyos, gibadlong dayon ni Pedro si Cornelio kay naapod sa una-una siguro no ni Pedro nga basig natakdan po ni si Cornelio ba sa katong nahibaw-an yang mga tao nga nagunahuna nga ang mga apostol kuno mga Dios kunong nanaaw sa langit kay nagmilagro man. Di ba na basahar yun ng baharag yun ng mga higala, mga igsuon ko kanang Acts of the Apostles. Basa di ba na yung mga tao diha nga naghuna-huna, ilarang kaugalingong huna-huna, wa sila tudlois mga apostola, wa sila tudlois Ginoo, naghuna-huna lagi sila ilang kaugalingon. Nga tungod kay nagmilagro ang mga apostol, naghuna-huna na sila, mga Diyos, tanaw, gikas langit. Murabag katupong panahon ni Moises ba, nga si Moises, gipahimo o larawan sa bitin nga tumbaga. Nya kinagmilagro man kay laliman ka, mututok lang sa bitin, bisag napaakan kag bitin, di ka mamatay. Di mo sila milagro ni. Ang Diyos nagmilagro pinagis larawan sa bitin. Dili noon ang bitin nga tumbaga, larawan sa bitin, dili noon kadtumoy nagmilagro. Ang Diyos gigamit lang tong larawan. Inana ba? Wala bag katugong pras atong sinina o sidsid sa Ginoo nga nay nakahikap nga masakito na ayo. Inana ba? Nga magmilagro ang Diyos pinagi og butang. Dili kay ang butang gyud mo'y nagmilagro. Moingon na. Manya katong larawan sa bitin nga tumbaga kay milagro lagi kay bisag mapaakan kag bitin di ka mamatay ug mututo ka. Unsa may gihimo sa mga tao, ilan ang gihimong Dios tong larawan sa bitin nganlan ang gilingalan sa ka Dios ni hustan basahar gud ninyo ng Old Testament about anang bitin nga tumbaga kay gamit-gamiton man na nato sa pagkutlo nga dili dawtan ng paghimog larawan basta di lang himuong Dios. Giunsa man sa mga tao. Ang instruction sa Ginoo, himuan na Moises kanang larawan sa bitin din patutuka lang, patanawa lang ng mapaakan sa bitin. Parang di mamatay. More na instruction sa Ginoo, pero unsa may himo sa mga tao. Nandugay kay kinisigurong way pasensya ba? Ina magbuot gyuning tao ba nga? Unsa pug ka Dios di mo kang pakita namo? Sa ko hitsura nimo god? Di kini bang magbuot ba gyuning tao ba? Di man magpakita ang Diyos nila gunsay dagway, ilang gihimong Diyos na hinoon, katong larawan sa bitin. O larawan sa bitin nga gipahimo sa Diyos ni Moises, mo na gihimo nilang Diyos, nganlan pag yung ganso sa ka-Diyos. Unang nasuko ang Diyos, wa man ko mag-ingon ninyo, nga himoong Diyos ninyo ng larawan sa bitin.
nganong inyo man ang gihimong Dios mo nagsuko ang Ginoo iya ra pong gipaguba. Pero timan ang Dios mo gasugo ni Moises nga himuon tong larawan sa bitin nga tumbaga. Mabuto sa kaso ni Pedro o ni Cornelio. Mo man gamiton po nakahinumdum ko nakaapil ko kanang dialogue sa pagtuo sa una sa laing istasyon. Na ato'y Church of Christ, membro sa Iglesia ni Cristo nga katong nituo nga si Cristo Dios. Nakahinumdum jud ko nakalimot lang ko siya ngalan. Iya kong gipangutana. Iya ang manggong gigamit ng buhat Jes. Nalimot ko sa bersikulo basta naanas buhat Jes. Nga kaming mga Katoliko god yukbo man sa mga santos nga naamang kuno diha sa buhat Jes nga si Pedro mibadlong ni Cornelio sa dihang miyukbo o misimba si Cornelio ngadto ni Pedro. Di akong gi-explain dito nga kanagong kaso diha sa Acts of the Apostles sa buhat. Nga timan ana to nga si Cornelio ni anang higayona wala pa matudlo sa hingpit nga pagtulunan mahitungod sa Kristyanismo kaya ang iyarang na master ang iyang nahibawan although murag buutan siguro to na no maayong tao man si Cornelio pero ang iyang master nga nasayran kadtong daan tinuhuan sa mga Hudiyo Jewish religion unya kana agong himuon kang Kristiyano konbertihon kang Kristiyano walihan man kas pagtulunan ni Kristo ug unsay wa nimo makatuni sa pagtulunan ni Kristo kinahanglan masayod ka. Nya napamati siguro sunahon na ni Pedro ni atong higayon na nga kinis Cornelio natakdan pagyud ni atong mga tao nga nagtuo nga kami mga Dios na naaw gikas langit kay nagmilagro mi. Mao na nga sa yukbo ni Kuan ni Cornelio gibadlong gid siyang Pedro kay kung sakto ang hunahuna ni Pedro nga ang paghuna-huna ni Cornelio nga siya Dios nakatong iyang yukbo pagpaka Dios natural badlungon gyud ni Pedro si Cornelio kay di man Diyos si Pedro. Bisag ako naman nakita na ko ron panitan ako to si Pedro. Pagkakita na akong Cornelio nga uy kining iyang simba nako pagpaka Dios man natural badlungon gyud nako si Cornelio kay di man ko Dios. Mao na nahitabo. Kay kung naswanto pa lang unta sunahuna ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio pagtahod lang do veneration lang do adili yun niya badlongon hindi yun niya badlongon si Cornelio sama aning tinugyanan sa karsel nga miyukbo o tinugyanan sa karsel nga miyukbo ni Pablo og ni Silas wala man badlungan ni Pablo og ni Silas ang tinugyanan sa karsel gani unsay gipamulong din sa tinugyanan sa karsel ganig na converter man siguro ni. O niingon pagali ni sulti pagali. O unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" So therefore na converter din is pagka-Kristiyanos. Kay mo ko andam naman mutuman og unsay pagtulon ang Kristiyano. O, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Okay, mga igala, maginikanan, napagailaing tekstuan ni dito sa Revelation, gatong anghel pod. Pero lahi di sa kumo, hilabot ato. Kay apikin na pong oras, mga 10 minutos na lang. Mga igala, maginikanan, mula pasta sa oras diri, no? Mga alauna 5 siguro tamo human, kay nalapas po itong sa katulamanon ganina. Dayon ang advice po diri sa atong amigo, sa Pikas Lawak nga pwede po ta mulapas. So mulapas lang tab mga 5 minutos. Wa man ta makasugod godayon og sa oras gyud nato ganina mo nang mulapas po ta gamay. Unya pasensya gyud kay nga wa pa ko kakutlo pagkadaghan ba ning tudling diri sa Biblia nga akong ipamatuod ninyo. Pero kung namina mo sa atong tulmanon ni adto pagyud, ibalo na mo unsa kay ni mga tudlinga. Sabi na itong tulumanon pa nato sa Pikas Istasyon sa una. Murag detalye gito.
Okay, kutlo ta. Hinahini na tag kutlo kay murag nalimot po ko atong usa ka bersikulo sa New Testament. Nga wa na ko mabutang diri pod sa kong guide. Pero katuigo na to. Pamatod bisag duha lang gay ka bersikulo basta naa lang gyud tay gibasihan, prueba na kaysa kuan pagali sa syllogism pa sa kanang argumentation and debate. Bisan pag duha ra imong premise nya lig-on kayo, duha ra ka kanang imong pamatuod, no? Premise 1, premise 2, basta bugat na. So pwede na ka maka-conclude ana nga katuhuan tungod sa imong kuan basihanan. So bisag duha ra do ka bersikulo nakita na ko, tin-aw na to, kay alang-alang man og supako na to tong bersikulo ha. Kay duha ra ka buk bersikulo. Yung ka nga, adik kumutuo ana beritas kay duha ra ka bersikulo pun ipahimo ang pulo. Kay nga no, giingon ba res Ginoo nga kinahanglan jud pulo ka bersikulo akong himuong ebidensya ayha tuhuan. Magkatawanan na po na. Kay mingon day katong duha day di tutuhuan na to duha ka bersikulo kay kinahanglan jud pulo ka buok. Okay, laing tudling mo kuto na ko kay daghan kay diri sa Daang Testamento kay sa gikaingon ko na basta muuyon ra pod wala sa Bag-ong Testamento pwedeng kutloon nato na. Wala man ni wala Okay, kana manggaling for example kana igpapahulay gamiton sa mga igsuong Adventist. Naaman nas Daang Testamento pero gipadayon po na nila sa New Testament, di ba? So dili imo na tong rason basta naas Daang Testamento di na tuhuan. Depende, no? Depende sa unod unsay istorya diha. Kay og kadto ng halad-halad nga dugoon, dili na gyud na kay wa na sa panahon sang Kristiyano kay ang dugo naman ni Kristo mao na may kabayranan halad gyud sa ato mga sala. Pero kanang pagyukbo nga pagtahod alang sa mga santos, padayo na. Kay naay duha ka tudling nga atong gikutlo, lig-o na tong prueba alang-alang namang mayong kagdi kumutuo na kay duha ra ka bersikulo. Di wa na natutuho ang Biblia bisan pagalig usa ra ka bersikulo. Makabasa ka pananglit og usa ka bersikulo nga ang Dios usa lang. Di ka mutuo kay usa ra ka bersikulo. Okay mga igala, lukso ta dito sa Old Testament sa ikaduhang Samuel kapitulo 1 bersikulo 2. Ikaduhang Samuel kapitulo 1 bersikulo 2. Sa ikatulo ka adlaw miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang biste o gibutang aglapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya sa atubangan ni David agig pagtahod. Grabe ni, sobra pa ni sluhod, hapa gyud. Murag katong kinaraan gyud nga yukbo ba nga sama ng kanang kasagarang buhaton sa tumang mga igsuong Muslim sa ilang pagyukbo, di ba? Murag mo hapa, no? Napo na sa Biblia. Kay kanang yukbo go di man kay usara ka matang, di man kay luhod na ay hapa. Nagali yukbo nga magtindog ka. Depende man sa imong porma. Unsa man pananglit nga kanang yukbo nga magtindog ka, pananglit naglingkod na mo tanan. Dayon na ay naabot nga dakong tao nga atong respetuhan tahuron. Unsa may atong himuon, muluhod ba ta aron sa pagtahod, pagrespeto? Di ba tindog nakaagi ko ana? Na sa among room ba to nga nay naabot maestra ba to o supervisor, ni gipatindog mi sa among maestra isip pagtahod. Una gali ka na galing pagtindog nga pagtahod. Pero dinhi hapa gyud. Mihapa sa atubangan ni David agig pagtahod. Sobra pa ni sluhod. Hapa gyud. Magkabuling gud taon tag muyukbo tab na maghapa ta. Buling atong sinina oy. Unya kini nindot kay ni. Sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20.
Sa King James Version niya, hubad protestante ni kanang King James, hubad protestant man na. First Chronicles 29:20, no? First Chronicles chapter 29 verse 20. And David said to all the congregation, "Now bless the Lord your God." And all the congregation blessed the Lord God of the fathers, and bowed down their heads and worshiped the Lord and the King. Laliman ka? Ingon si David ngadto sa kongregasyon. Now bless the Lord your God. Panalangini, o Diyos, among Ginoo. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads. Miyukbo, giduko nila ilang mga ulo. Worship o gisimba ang Ginoo. Worship the Lord and the King. No, gisimba ko no ang Ginoo ug ang hari. Kinsa maning hari diri si David. So ang Dios gisimba ug si David. Pero atong i-qualify nga kining simba diri sa Lord mo ni katong kinatasan, but pasabot ani. Pero usara gigamit gali sa King James gali usara kapulong gigamit worship the Lord and the King. Nya ang Katoliko may mapasabot ani, siyempre kining worship diri sa Lord katuning pagpakadios kay Dios man. Pero kining King diri adik tahor na ang buti pasabot ani. Pero gigamit ng pulong worship simba, ang gisimba diri ang Dios ug ang hari nga si David. Liman ka mga igalang, anong wala man ni mabasahi sa mga igsuo na tong kanang anad kay sa Biblia. Ito mga igsuong protestante, anad kaya ng Biblia. Pero nga nung wa man ni mabasahi o kung nabasahan ni dili ni apilog tudlo. No? First Chronicles chapter 29 verse 20, no? King James Version, hubad protestante pag yun yung hubara sa Biblia, mga igala. No? First Chronicles 29 verse 20. Gi-worship, gisimba ang Diyos ug ang hari. Nya diri sa hubad Katolikong maayong balita Biblia, parang di ta malibog, gi-qualify, gimo ni diri ginani paghubad. Unya miingon si David sa tibuok tigom. Aron di ba ta malibog kay basig moingon ng uban sa yup man na kay parehas di ay nga simba ang kang David ug sa Dios. Dili. Ang Katoliko may mapasabot ana ipalahi gyud nato basta sa Dios kinatasan. Ug sa hari siyempre veneration lang. Nya diri sa hubad Katoliko nga maayong balita Biblia giklaro gi-qualify ang termino nga gigamit parang masabtan diretso di malibog ang tao. Iyon diri sa maayong balita Biblia ang binisaya. Unya miingon si David sa tibok tigom. Daigan ninyo ang Ginoo nga inyong Dios. Ug ang tanan nagdaig sa Ginoo. Ang Dios sa ilang mga katigulangan miduko sila og misimba sa Ginoo. To simba ni nga pagpakadiyos ha. Og miyukbo sa hari. O gisimba ang Ginoo o giyukbuan ang hari. Nagilahi lang ang term pero maorbe ni yukbo rabe ni puros. Giingon lang simba kay bot pasubot katong simba nga pagpakadiyos katong latria no para sa Ginoo. Pero kining yukbo diri ngadto sa hari no ngadto ni David bot pasubot pagtahod o veneration. Okay no mga igala, gikasubo ko nga di na gyud ta kapadayon. Ubay-ubay pa mga teksto unta pero di na ta kapadayon kay wa na tay igong panahon. Sa sunod Domingo pohon, dili ko sure nga ipadayon na to ang maong tema. Kay basig na ay unahon na to, no? Basig diretsoon na to ang mahitungod sa Pasko. Pero depende lang, di lang ko mo sure ninyo kung sa topic na to. Kaysa ako nang giingon, depende na kung sa i-prioritize sa Espiritu Santo niya ng adlaw.
Kay ato man yung giampo kanunay nga kining atong tulumanon, ato yung pangayon ng Ginoo nga sa matag sibya na to, nga giyahan yun ta sa Espiritu Santo. Na dili ata kabuot manggod. O kung sa iyang giya, anang alawa. Hindi ita kabuot kayo sa hay, mayon ta Ginoo mo niya akong buhaton. Ya pagabot sa panahon, no, ayaw, kini may buhata. Hindi kita kabuhot. Kaya mo man na yung gitudlos Ginoo na to sa Lord's Prayer. Your will be done. Ang pagbuot sa Diyos mo gaya itong unahon, dili ang atong kagalingon. Okay no mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw. Ako sa gyapon moingon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong mga bayani sa pagtuo, mga santo sa langit, mga anghel. Kina lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawag Tani Luod ug Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan suman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan.